Tayo ta badsok nga daghan ang mga martir badsok. Ilang gipaagas ang ilang dugo badsok aron lang gipagsangyaw sa maayong balita. Nya badsok nasayo ta badsok nga kaning mga martir badsok nangamatay sila badsok. Mao ni history sa atong simbahan badsok nga diin ilag yung gipagason og dugo ang ilang pagtuo nga ni Kristo badsok. Pero kani bitong panganlag pastor badsok Apollo Kibuloy nga diin nagsangyaw siya badsok sa pulong sa Ginoo. Unya, daghan kayo ang mga sumusunod niya badsok. Dato kayo siya badsok. Daghag mga ari-arian, daghag mga hasyenda. Doon ay mga aeroplano. Ang puta na badsok. Kay gadadaman ni siya badsok sa nga niya pastor o magbalantay. Iya magiklaim badsok nga siya appointed son of God. Ang puta na badsok, tinuod ba ni siya badsok nga pagka inuta pastor badsok magsasangyaw sa pulong o sa maayong balita badsok palukog patinaw ni badsok. Kita nga mga inuhat sa Diyos ug tinubos sa Ebanghelyo giasin sa Juan 1:11 ngadto 12. Sikin sa katong midawat ug mituo ni Jesus sila ilhon sa amahan nga anak sa Dios. Muna usana sa mga requirements nga kung kita mituo misalig kaniya, nahigugmata niya, gusto tang mutuman siyang kabubuton, may mutang anak sa Diyos. O ganang pagka-anak sa Diyos, wala ma-ingno na to, magapos diya lamang sa larangan sa Iglesia Katolika. Katong gitawag sa Ginoo, ngumutuong musalig kaniya, ilhon san anak sa Diyos. Pero lagi, nasuwat mong sa balang kasulatan, nga ang mga anak o buutang mga anak sa Diyos, magtuman sa kabubuton sa Ginoo. E na may nasuwat yun sa Galacia. Suwat San Pablo sa Galacia. Linamdagan nga apostol, Kapitulo 1, 8-9. Nga nangingon nga, kinsa katong bisag kinsa, bisan pag-anghel mo anak kaninyo, nga magtudlo og lahi sa among gitudlo ug sa inyong nadawat, ipatunglo siya. Subukat kayo ang nganlan the oneness and integrity of the doctrine of Christ. Mabasa na to sa San Marcos 1:1, versikulo 22, samtang na si Jesus nagsugod sa pagsangyaw, daghang mga magtutudlo iskriba ug mga parisyon na minaw ni Kristo. Og sa pagpamulong niya sa mga pagtulunan nga gikan Dios sa Amahan, ingon sila, lahi kining tawhana. Ang iyang doktrina dunay kahom, lahi sa gitudlo sa mga iskriba katong magtutudlo sa Judaism. So makita na to, dunay kahum ang iyang gitudlo. Matud pa sa, ang iyang doktrina, dunay kahum. So man nga, we cannot find a Christ without a doctrine. And we cannot find a true doctrine without Christ. Muna, bawon ang obligated tang katumingon tag anak sa Diyos. Ato yung tunan, unsay gipanudlo sa Ginoo. Nga sa 2 Timoteo 1:15, nga kamo nagtuon, kamo naminaw, kamo nagbasa, aron maangkon ninyo ang kahibalo ug kaalam, nga tinuod nga kaalam, aron nga dili mo masalaag sa pagbahin-bahin sa tinapay sa Dios, iyang pulong sa Dios, gipananglit sa tinapay nga bahin-bahin, nga dili ta makabahin-bahin og mga pulong nga makapasok makahilo noon kay mukontra sa esensya doktrina ni Kristo. So mo na nga kinahanglan tuon ta, dili kay ingno na to nga gusto na ni tuon lang ko, luwas na ko. Ningon si Santiago, kuidaw kay ingon nga mutuo niya di mubuhat, dili na makaluwas niya. Kay tinuon nga pagtuo nga makaluwas, inubanan sa buhat. Kay pagbuhat maong kahingpitan sa pagtuo. Mabasa na to Santiago 2 versikulo 4 ngadto 13 o 2 Hebreo 2:22. Daghang salamat, Brad.